Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Miyerkules og niya na ta mahigala pizza 13 na. Yaning buwan karon mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Alang sa mga managkutay mahigala sa mas nikusog pa samtang nagpaduol na sa eastern nga bahin didto sa Taiwan. Din posible usab kini nga mo landfall. Straight to the point. Gibana-bana nga makabiya sa Pilipinas siguro karon ng gabi. Straight to the pero point. Pero nagbilin gyud og mga pagwan-uwan siguro. Muna og uwan-uwan gamay mubaha og dako. Dili malikayan nga ato gimahisgutan mahigala ang flood control project sa administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. Straight to the point. Pipila ka mga daan sa Subo, mga kaigalaan, Mandawi og Talisay nakasinati sab og mga pagbabaha kagahapon subay sa pagbunok sa uwan. Straight to the point. Ang Department of Public Works and Highways sa laing bahin dinhi sa Central Visayas base sa mga reports nga ito nakuha. In fact, mausad ron mahigalay ng gawas sa mga pamantalaan na front page pagani karon mahigala sa pamantalaang The Freeman nga nidipinsa ang Department of Public Works and Highways. Ang DPWH sa Central Visayas na nalipod sa QM Builders ang usa sa mga 15 ka mga kontraktor sa DPWH alang sa flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Matod sa DPWH, ang pagkaapil sa kumpanya sa listahan nga gipagawa sa presidente wa magpasabot nga dunay irregularidad sa mga proyekto niini. Straight to the point. Pagtagad do butaga mga kaigsunan. Mo ni atong dakong pangutana mahigala sa Department of Public Works and Highways. Mo na akong giingon mahigala pag gawas gyud ining maong isyu atol sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Kung nakabantay mo sa dagan sa dokumentaryo, ang unang target gyud ang Department of Public Works and Highways. Kay sila man mga implementing agency ani. Kung tinuod nga seryoso si Marcos paggukod mga higala o pagsulbad, pag-investigar ni ining maong mga korupsyon, dakog kahimuan ang Department of Public Works and Highways. Kay sila man may gitugyanan ani. Kining kwarta mahigala sa gobyerno nga maghisgot ang infrastructure, maghisgot ang mahigala ga flood control project. Straight to the point. Unya, sa atong nakuhang report dito sa kauluhan, ang Malacañang ni Tataw nga padayon mahigala nga nag-enjoy sa pagsalig sa presidente si DPWH Secretary Manuel Bunuan. Straight to the point. Subay sa gikwestiyon nga flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Kung mauhona, kinanglan nga si Bunuan maoy mo cooperate sa presidente indeken. Kay doon nagug kay trust and confidence guna mga higala sa presidente ang gihatag nimo. Ikaw mo'y alter ego sa presidente. Nagani salig ang presidente nimo sa ato pa. Ikaw mo oy musulti din kay ato pangutana magud giunsa man pag-distribute ang mga flood control projects. Straight to the point. Managkwarta 545 billion ang budget mga higala sa flood control project. Giunsa pag-distribute. Ngano nga sa top 10 nga mga provinces, flood prone provinces, kito mga bahaunon gyud nga probinsya,
Ngano man nga ikaduha ang Sugbo nakakuha nga dili man appeal top 10. Pero okay, kita mahigala ni Amanta Sugbo. Dako dito kalipay Kung ka anak nga bisag dili ta top 10 pero nakakuha ta sa padunay mga maayong laki ano dito nga mao gyud nakakuha nga resibo ibutang na resibo. 414 projects. 414 flood control projects ang diya sa Sugbo. Mapasalamaton mang Sugbo anon ana, okay. Pero ang pangutanan na karon giun sa pag-distribute na pod within sa Cebu, ang akong pangutanan sa Department of Public Works and Highways, giun sa pag-distribute nga at least ma-feel sa mga tao ang impact ba nga na-solve gyud ang problema sa baha. Straight to the point. Pila man mga higala ang akong pangutanan gud kay labi na kita sa media nagkikitag coverage every time muuwan ang mubaha dai ang problema sa baha gyud dahiken Cebu City. Kana gyud problema man gyud. Mandawi City, sus kanang i-is Fortuna sikat kayo sa baha. Dito sa Cebu City kanang Sunstar kanang dapit sa may SM. Kanang Kulon area sikat kayo sa baha. Ang Talisay sikat kayo sa baha. So og pananglitan ani magaling ang kung pangutanan sa Department of Public Works and Highways. Giunsa pag-distribute ni ang mao mga projects. Asa dapit ning mao mga projects kining 414 ka mga projects dapat ani ang manubag mahigalang Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Ug mo na akong giingon ang QM Builders willing to address DYHP nga mo maminaw nila anytime ug moingon mahigalang QM Builders nga Atty. Phil mo tubag mi aron nga maka bati po ng publiko nining sitwasyon na ron. Atong paminawon ang QM Builders kay nga kung pangutana magod tinuod gani kining 414 ka mga flood control projects para sa Sugbo nadawat yun sa Sugbo basig na habilin ning uban basig gamay rin abot sa Sugbo basig figure na kana may itong pangutana. Now kanang 414 panalitan ko na arigyo na sa Sugbo ang QM Builders bagi nakadaan na tanan kay mo may giingon mahigalang top 4 sa top 15 ikaupat mahigala ang QM Builders nationwide nga nakakuha ining maong budget. So nga itong pangutana kanang 414 ka mga projects ang QM Builders ba na ngoy nagda og dili man gani kinsa pay lain nga mga contractors para mahibaw-an na to hain man ning mao mga projects. These are legitimate questions asa man dapitan ni ngano nga man unaha ang pangutana sa DPWH ngano nga man unaha pag-address ang Cebu City, Mandawi City, Talisay City, Lapu-Lapu City nga dugay man nagmu ang mga tao grabe man diha napita ang baha. Straight to the point. Mo kana nga importante mahigala nga masayra na to. These are legitimate questions karon ang gawas man ron mahigalas pamantalaan. In fact naman sa pamantalaan ang the Freeman ron nilipinsa ang Department of Public Works and Highways sa QM Builders. Okay. Atong tawgon ang Regional Director mahigala sa Department of Public Works and Highways anin dakin. Ato panguntanon sila asa man giunsa man niya pag-prioritize because kung pwede pa may makasuggest ni ana o pwede pa may makasuggest mingon gyud nga taga priority ang Cebu City. Ang Mandawi City, ang Talisay City ug Lapu-Lapu City kay perting mo man sa mga tao ani. Ngano man nga tuwa man hinuon sa hilit-hilit ni pamutang ning mga projects. Straight to the point. Mo ni anda kong pangutana kay dugay naman mga higala tang ka-problema sa Cebu City, Mandawi City, labi na kanang i-is Fortunas ta sikatay gyud ang kalsadaha indekin. Kanang kalsadaha gari ka mga higala sa San Miguel sa nang kalsadaha dinay, San Miguel o Tipulo para pagkasikatas baha. Og ari ka sa Cebu City kanang dapit sa may sitiyo, askang sikata kanang diha mga higala sa downtown area kanang sa Sunstar. Grabe kayo. So ngano man nga wa man tagaig priority para unta nga ma-feel ba? Ma-feel sa mga tao nga dunay impact ang flood control project. Straight to the point. Di na kinahanglan nga daghang eksplikasyon. Ako mismo sa kahanginan moingon ko nga okay. Ang administrasyon ni Bongbong Marcos maayo, no? Na-solve ang problema sa baha sa Sugbo nga dugay-dugay na, gibudgetan og pila ka bilyon, na-solve na. Wa nay baha den napita karon sa downtown area. Straight to the point. Klaro gyud makita gyud. Pero kini mahigala sa pagkakita ini hasa man dapit na. Mo na itong dakong pangutana mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Pagtagan rumutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, Cebu City, Mayor Nestor Archival nanawagan sab og transparensiya sa Department of Public Works and Highways, DPWH7 sa ilang flood control projects dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Kana unsa man na no Cebu City kinahanglan magka-billions man kay kinahanglan dili man magkasarang ka ang kwarta sa local government. Mangayo og tabang sa national government taghang kwarta. Dughan na ring kwarta sa national government ni Dekin. Aliman ka nag 545 billion
para sa flood control project. Dapat ma-feel sa mga tao ang impact. Straight to the point. Ingon na gani mahigala si Ramon Ang sa San Miguel Beer, sa San Miguel Corporation nga mo-volunteer siya mo solve ng problema sa baha. Kung mo-solve si Ramon Ang din ha, sakto pod nga kuhaan na to og pila na gasto ni Ramon Ang. O pila na gasto ni Ramon Ang dili man sa ulian kay nga man sa mahigala nga volunteer ng iya. Mo na kuhaon nga pahak sa DPWH Indakin. Ihatag dito sa lain o para nako ihatag sa healthcare nato nga hisgutanan. Straight to the point. Kinuuray lang daghang problema ang ato mga hospitals. Common problem na to ang healthcare sa Pilipinas, labi na din sa Sugbo, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Kahapon na napoy nagpatabang nato, labot gyapon sa problema sa hospital, akong gi-interview des kahanginan atong gipakuyugan dito sa Kapitolyo pagkahuman para ma-investigar ni mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Pagtagad lubutaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin si 5th District Congressman Duke Frasco niauhag ni Governor Pambari 4 og usa ka og inguman sa Junta Provincial nga suportahan ang balaod nun nga mopalambo sa Danao Provincial Hospital aron mahimo kining level 2 nga tambalanan. Straight to the point. Apan ang Capitol Consultant nga Dr. Nikki Catalan na mahayag nga mahimo ra kining mapatuman bisan og dili iagi og balaod nun sa Kongreso. Straight to the point. Kanig pagtagad doon mahigala lain sa og reaksyon ang mga tao ani mga kaigsunan kay dunay uban ni ingon nga maayo man ang kang Frasco nga iya palambuon na gyud no ang Danao Provincial Hospital. Pero ang uban sa ingon naulahay man si Frasco labon panahon ni Guin nganong man yan na buhatan. Kini ato lang ning agi katawa-katawa mga kaigalaan. Bueno, una-una sigurong Frasco mahigala nga medyo sikat-sikat naman nirong pagsulbad sa healthcare program. Ari lang sa siya mo sakay din dapita mga kaigsunan. Pero bueno, kung panalitan alang sa kayuhan, okay ra man na. Pero mo lagi na nga ngano man malihok sa una pa indakin napasagdan man. Imagine ka ang mga atong mga tambalanan sa tibuok probinsya mo to nga tangtang tong mga consultant nga mga doctors mahigala sa probinsya kay gilaslasan ni Governor Gwen Garcia mahigala ang budget alang sa healthcare. Straight to the point. Amo na mga sukid tigpaminaw mao ni ang atong tagapagtagan rumutaga sa atong pawan-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin usab mga sukid tigpaminaw sa kauluhan mga higala ato ni tagapagtagad daghang na problema ining flood control project ron mga sukid tigpaminaw. Kay hasta mga higalang mga senador matud pa do naman mga kaigala ay medyo matapsingan ining maong isyu mga higala. Kini mga contractors, mga kagalaan nga mga contributors sad matud pa sa ilang mga pangampanya. Straight to the Kaya point. simple kumudagan ko ka mga kagalaag senador, mudagan ka mahigalag ini posisyon sa gobyerno makagasto magyud kag dako. O nya mangita kag sponsor o pananglitan ka na mga contractor o naka-sponsor nimo, medyo maglisod ka ng dapita ron og imbestigar, ato ni tagagpagtagad sa mga kagalaan ini nga atong pagbanuban karon. Ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga higala. Nya kini ni ang ato lang sa sagulan ni og mga aligre nga isyu usahay kay bugat kini ato mga issues. Katutuang isyu sa device ganda mga higala. Nya kini ni ang gihimo niyang komedya mga kaigalan tong jet ski ni Duterte og ingon man ang dahig. Naghansad ang nang react mga sukin tigpaminaw. Dunay ni dipinsa ni Vice Ganda, doon na po'y naway mga kagalaan. Pero mo na itong gingon, o ato ning i-discuss, atong tanawon may gala itong ato mga higalan timbang-timbangon yun og maayo. Kay kinigod mga higalas Vice Ganda, medyo mao na iyang trabaho nga manghumidya. So part na sa iyang trabaho, pero ang uban sa miingon, og mao na iyang trabaho, nga di po siya makapasakit og tao. Straight to the point. Kinigong komedyante, usahay mga sukid di paminaw, tinuuray lang, maningkamot po sila nga ma-please in town nila ilang audience. Pero mao lagi na nga kanang imong pag-please imo sa imong audience, imo lang pong bana-banaon nga dili pod makahatag og kasakit. Kay mismo gani mahigala ang mga ordinaryong tao, og uban pa mga higala kadtong panahon mga kigalang iyang binuangan pod og iyang gi appeal sa joke mahigalas Jessica Soho. Straight to the point. Medyo dili pod maayo to nga paminawon mga sukid tig paminaw. No? So doon na sa iya mga jokes sad mga kaigalaan nga medyo dili na pod mga higala makakatawa ang tao. Pero mo lagi na og di pod lalim na iyang trabaho nangita na pod siya kwarta.
O sa iyang paminaw nga kini niyang unsay pamaagi nga makatawa mo iyang humahimuon. Pero usahay ka ng joke nun mga kagalaan nga below the belt na sad lagi kayo. Now ato ni tagag pagtagad mga kagalaan. Bisag kinsa nato, atong i-discuss ni mga higala. Bisag kinsa nato usahay mag-joke-joke ta okay ra man na. Pero mag-joke-joke ka nga medyo makapasakit kasi mong isig katao na po. Lahi na po ng istorya ha, no? Mo na atong tagag pagtagad mga kagalaan karon kay kanang pag-joke-joke katawanan pero para nako magod ang akong kabiliban mahigala nga maghatag og mga joke-joke diri sa Pilipinas. Unang-una mga higalay pabor-pabor. Kini ni ang unahon gyud nako mahigala si Tiban o si Goliath. Ay pabor-pabor na o mga komedyante lang mga hisgutan mga higala. Why pabor-pabor kay amo man ning kauban sa DYHP. Kita na katawa mga kagalaan. Pero sa pikas bahin mga kagalaan o nasyonal, ako believe kay ko atong Dolphy day. Kato si Dolphy King, Comedy King man to indikin. Ingalan og Comedy King. Ako believe ko ato kay natural ba? Natural ba ang pagkatawa, no? Kini sila Tiban o Goliath, maayna mo daga pagkatawa, natural sad mga kaigsunan, mao sad to sila si Kuan. Kini ni ang katos Dolphy. Ang uban nga mga komedyante medyo dili kayo. Ako lang evaluation dili kay ko inana ka hanga nila. Tungod kay usahay dili magko ganahan nga mo tan-aw og kanang mga joke-joke bitaw daykin nga kung imong gamiton ang katawanan ang imong isig katawo medyo dili kaayo maayo nga joke. Straight to the point. Basta gani na mga joke mga higala nga himuong katawanan ang kapansanan sa tao. Kana bitaw himuon nimo mga higalang katawanan ang dunay diferensya mga disability bitaw di kay ko kuan ana. Sa ako lang po na, no? Pero ambot lang ka sa uban kung okay ninyo pero para sa ako lang mo nang akong ukihan ko tong Dolphy kay natural kay mga jokes. Pero katong uban nga mga mag-joke-joke usahay makaluoy na sa tangan aning kamot sa puntaon sila. Panginabuhi na po taon itong ila. Ako lang iagi katawa mga sugid dig paminaw. Kay kanana ang himuon nimong katawanan ang disability sa tao, kanana ang imong himuong insultuhon imong si katao aron makatawa ang uban medyo kung imo kung ibutang imong hunahuna kung ikaw pa na medyo di pud maayo. Or baka imong parinti na di pud maayo. So kana di na ta maghisgot mahigala atong tan-aw na kining isyu mahigala nga iyang gi binuangan si kanhi presidente Rodrigo Duterte. Nabahin ang tao ani kay kadto mga DDS suko mahigalang bias ganda. Pero kadto mga higalang nilaban pong bias ganda kay nasuko ni Duterte. Okay po ang bias ganda day. Maayo kayo nang iyang joke oy. Ana sa ba? No, pero in general mga kagalaan ang iyang way sa paghatag og joke medyo dapat iya ng koreksyonan sad. Kay sama mahigala lagi Jessica Soho nga tungod lagi sa iyang gidakon tungod sa iyang katambukon nga iyang giingnan nga angay timbangon ni og imong timbangon moingon ko ng timbangan day nga one at a time. Og iyang giingon og i-rape ni si Jessica Soho kinahanglan ko nung igang rape kay di mahurot. Mahimo nga ang ubang tao makatawaan na pero mahimo sad nga ang uban mura og kuanday murag ma-off ma-turn off sila, no? Kay doon naman po yung mga fans to Jessica Soho bisagin anak lang na Jessica Soho mahigala doon naman po siya iyang kaugalingong mga fans considering nga na po na sa media doon na po siya iyang kaugalingong program dili po na pasiksihayan iyang program lahi po og content na iyang program. Straight to the point. Kana mga kagalaan nga medyo kuan gyud pero iya tong gihimo mahigala og sa uban pa nga iyang himuong komedya imuong katawanan ang mga ordinaryong tao nga medyo nakaingon ganito iya mga kauban mga higala nga murag dili na dili na katawanan imong joke ha. Ato lang ning iagig katawa gihapon mga kaigsunan kay mao lagi na ako mismo magtan-aw ko mga jokers niabot ko og laing-laing lugar tan-aw ka na mga komedi bisa kaning mga comedy bars day nga na tan-aw ka mag-observe ka do na gyoy naningkamot ka po sa taon sila nga makatawang audience. Ang common gyud mga higala ana mga joke-joke bisag ngadto ka sa Amerika. Nakasuway ko to sa Las Vegas tan-aw ko mahigalag salida nga joke-joke gihapon. Komedi mga higala nga salida ang kasagaran mga kaigalaan nga himuong katawanan kanang relatable sa mga tao kanang kasagaran mag-away gyud mga magtiayon kana kay tibuok kalibutan
mag-away naman, nag-asawa ba, nag-asawa anak, niya ka na mga natural nga awayan, medyo magkatawa ang mga tao. Pero kung doon naman ko certain joke, mahigala nga kanang group of people, maoray magkatawa. Anang imong joke. Ang lain nga group of people, dili po magkatawa. Mao nay tinuod mga sukitig paminaw, no? So, doon na po yung mga tao nga maayo og mga punchline. Doon na po yung mga tao nga gifted sa Dios niya mo pagkatawa, no? Doon na po yung ban nga imong pinugos-pinugos, di po magkatawa ang mga tao. Pareha ng the same joke. Tanawa ko na Steven o si Goliath. Ha? O mo deliver mga higala og joke. Bisa pag mabalik niyang joke karon, hindi kin gali niya nga magkuyog ng kwan. Bisa pag mag-joke sa Talisay, sunod sa show to as Mingililya, sunod nga show to as sa Karkar. Ini-joke ni Tiban o ni Goliath, beside the same joke, ini-deliver, ang punchline, makatawa yun ka. Natural nga pagkatawa. Kung naman po yung nga mag-joke-joke, the same script ha, ini-joke ni mo, ang mga tao, dito mo katawa niya, imo lang siya mga tawa na ta, mga tawa na ta. Kini uban pang mga sutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1.